Ampo alang sa kalinaw sa nasod. Amahan nga langitnon, magbubuhat sa langit ug yuta. Among balaang dalangpanan sa tanang higayon. Daghang salamat sa grasya sa kinabuhi ug sa gugma nga nagapadayon kaming nanginabuhi. Ginoo, nasayod kami nga kung wala ang imong kalinaw, di namo makabot ang kalingkawasan gikan sa kalisod, inhustisya ug mga pag-antos. Among giampo karon nga madawat unta namo ang balaanon mong kahayag, nga maghatag ka namo og giya sa among kinabuhi, nga mutultol ka namo sa maayong dalan, ug pagpalayo ka namo gikan sa kangitngit ug kadaot. Ginoo, huyupa ang katawhan aron mabatonan ang tinuod nga kalinaw ug kalingkawasan. Hinaot nga pinaagi niining pag-ampo, makabot namo ang panaghiusa sa among mga diwa nga naglaom og hingpit nga kabag-uhan alang sa mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ug sa pagkabot usab sa tinuod nga panaghiusa ug kalinaw namong tanan dinhi sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. Hayagi, Ginoo, ug bendisyoni ang among nasod nga mabanaagan niini ang maayong ugma. Hikapa ang matag usa kanamo karon nga mahatagan kami og igong kahibalo ug lig-ong baruganan sa pagpili sa tama ug sa tamang mamumuno kanamo. Ilikay kami sa mga kadaot ug kagubo. Abrihi ang among mga kasing-kasing ug dalunggan aron mabati ang mga mensahe nga angay namong masabtan. Ipakita kanamo ang mga kamatuoran. Ug pitula ang mga bakak aron masinati namo ang tinuod nga kadautan. Bendisyoni ang matag kandidato ning umaabot nga piniliay kung diin mamahimong mananaog nga magdala kanamo sa among kaugmaon. Hinaot nga mapili ang angay ug takos niining maong misyon. Ug kami usab mamahimong angay nga makadawat niini mga grasya sa kalinaw, panaghiusa ug kadaog. Tanan naman binuhatan ug tanan naman buhaton sa umaabot. Tungod alang lamang sa imong dungog ug himaya. Among buhing Dios. Amen.